Sa kasamtangang sitwasyon nga adunay pandemya, kitang tanan naghulat nga moabot ang bakuna kontra COVID-19. Tungod sa kasamtangang sitwasyon, atong makita kung unsa ka importante ang bakuna. Pagkabungol, pagkabuta, posibleng pagkamatay. Kini ang mga komplikasyon na dala sa tipdas. Ang tipdas kulay tambal. Apan adunay bakuna aron malikayan. Bakuna nga ginagamit sa pila na kadekada. Bakuna nga nakaluwas og milyon ka mga bata sa tipdas. Karong umaabot ng Oktubre 26, October 26, ngadto sa November 25, 2020. Tanang mga bata nga edad og 9 months ngadto sa 59 months o wala pa 5 ka tuig nabakunahan na kaniadto o wala pa kinahanglan matagan bakuna kontra tipdas. Tungod kay angayan o deserving sa imong bata nga protektahan siya sa sakit nga tipdas. Deserving sa imong bata ang maayong panglawas. Deserving sa imong bata ang maayong kaugmaon. Deserving sa imong bata ang bakuna kontra tipdas.